Na ako i-share mga ka-blessing ba. Good day. So asa man kakaron nga naglantaw. Na siya parable sa Bible di sa Matthew 21. There was a man nga kurtaan. No, iyahang i-prepare ang iyahang kayutaan aron matamnan o ubas. Then sa dihang iyahan ang i-prepare, nahuman na tanan, natamnan na. Nagkuha siya og kanang steward sa og. No, nagkuha siya og sa og. Unya, nilakaw siya sa layong dapit. So, sa dihang nilakaw na siya, kabalo naman siya kung kano sa ang season sa ting harvest. So, nisugo siya og iyang mga sulugoon. Pinaghan man siya mga sulugoon. So, nagpadala siya og duha ka sulugoon. Kay mukuha unta sa abot, no? Kay iyaha man to. Nya ang iyahang gipapuyo didto, iyaha pag giandaman og balay nga kapuy-an, kanay ana ba? Nya dito ipiga ang mga wine, aw ang grapes, so kanang ubas. So, sa dihang ting harvest na, nagsugo siya dito og duha ka sulugoon. Unsay gihimo sa saop? Iyahang gibato ang isa, gipatay ang isa nakadagan mo ni sumbong sa amo. Kung ana ang gihimo sa tenant bali sa iyahang gipupuyo. Then ni ana ang kuan katong owner nga sige, daghan ang akong ipadala nga servant. Kasi mutuo na ni sila. So, daghan ang gipasugo atong owner. Mura gihapon ang gihimo sa tao nga sinaligan dito sa ubasan. Gipatay ang uban, ang nakatakas. Nakasumbong sa ilang amo. Then the last one, niyan ang owner nga kani, di na gid siguro ni nila hilabtan kay ako naman gid ning persoso nga anak. So ang akong anak ang akong ipadala. Ito nga niadto ang iyang anak. Pag-abot dito sa nag-rent no sa kanang iyang sinugo nga nag-atiman sa ubasan, ang ilang gihimo pagkakita nilang ang anak sa amo ang niadto, ang ilang hunahon ingon dayon nga kani siya kay mauni ang sumusunod nga tag-iya ato ning patyon aron kita na ang manag-iya niini. So tuod ilahang gipatay ang anak kay mauman lagi toy sumusunod nga manag-iya ni atong ubasan. So kung atong lantawon kana nga parable igsuon, ingon ana pud ang kinabuhi sa Ginoo. Ang Lord i-prepare niya ang tanan sa ato. Panginabuhian, pagkaon, kaya tagantag mabiste. He prepare everything. Sa ipulam niya sa ato ang iyahang kabtangan, ang iyahang ipanag-iyahan. Kunya, kita nga mga tao naguna-una na dayon nga ato na ni. Di na ta ka maumubalik kung unsa ang para sa Ginoo, ang share sa Ginoo. Ang iyang gahin. Unsa bagid ang worst nga atong gibuhat? Nagpadala ang Lord og mga magsangyaw sa iyang pulong. Musulti nga ihatag ang para sa Ginoo. Unsa gihimo sa tawo? Iyang gipatay, gidagmal, gibiay-biay, pakaulawan. Wag gyapon na ang mga tao, pero tungod kay love kaayo sa owner. No? Iyahan na pong gipadalhan. Siyempre gihapon. Ni ana ang amahan ng Lord nga. Basig mutuo na sila ka akong ipadala akong anak. So ipadala si Jesus diri sa kalibutan. Unsay gihimo sa tao? Gidagmalan. Giluwaan, ibugal-bugalan. Gilansang pagit sa krus. Iyang kinabuhi. Iyang gihatag. Para unta kita makabaton og kaluwasan pero di kita maminaw. Muna nga hinaot unta igsuon before maabot ang ulahi, no? Mahimong ulahi ang tanan. Balik na sa Ginoo. Kung dili ka motuog mga relihiyon, kay maybe na kay mga experience na dili maayo, dili man ang relihiyon ang makaluwas. Imong relasyon sa Lord mao nang gipadala sa Ginoo ang Bible. No? Kay gusto sa Lord nga walay makalinglan nimo. Ikaw mismo mo discovery sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Ginoo gusto niya ipaabot kanimo. Muna nga kung invest manggaling ka og mga mahalon nga cellphone pero wa kay Biblia, pagsulay og invest og Bible, din basaha. Diha nimo ma-discover kung unsa ka ka-love ni Lord. Maybe this time naguna ko
walay nahigugman nimo pero na mubasa lang ka sa pulong sa Dios. Diha nimo makita kung unsa ka kalab sa Ginoo. Nga bisan unsa kahugaw ang imong sala. Yahan ang gipaputi. Ihugasan niya sa iyang dugo. Karon ikaw ug ako ang kadawat sa kinabuhi walay katapusan. No ingon ang Lord, dili siya maglangay sa pagtuman sa iyang mga saad. Pero gipugngan sa Dios ang iyang kasuko. Kay aron walay bisan usa nga malaglag. Love kaayo ta sa Lord. Ingon ana kadako ang iyang bunga. Muna nga samtang may panahon pa ka. Kay kung mamatay na ka, wala na pulos na, dili na pinaagi sa mga pag-ampo, maluwas ka, dili na siya. Basaha ang Bible para makabaligid ka. No? Kaya nakasulat na siya, apil na sa remind sa Ginoo sa ato na ang kaluwasan, imong mabatunan sa dihang mutuo ka when you believe and confess. Nga, dili mo kaya og ikaw ra. No? That we are a sinner and we need God to save us. Moro to mga ka-blessing. Don't forget that we are all blessed and we can be a blessing to others. God love us all. Amping. Amping kanunay.